Good news alang sa mga konsumidor sa Visayan Electric Conveco nining buwan sa Mayo hangtod sa buwan sa Hunyo. Kini tungod kay adunay pag-ubos sa bayranan sa kuryente alang sa mga residential consumers. Kung pila ang pagbino sa bayranan sa kuryente, sa nato pinaagi nining report. Asa man ni kanu sa anim. Gipahibaw ni Queenie Sanchez Bronce ang Reputation Enhancement Manager sa VECO nga gipaubsan og 0.38 centavos kada kilowatt-hour ang bayranan sa kuryente nga moepekto karong buwana sa Mayo ug sa Hunyo. Nagpasabot nga nahimo na lang 13.87 centavos ang kasamtangang residential rates itandi sa 14.25 centavos kaniadto. Tungod nini ang average consumption sa kuryente nga 200 kilowatt-hour matag buwan maka-minus og 76 pesos sa ilang sunod nga billing. Medyo ni stabilize no ang presyo sa coal unya ubos pod ang atong transmission charges karon. Apan bisan pa sa pag-ubos sa bayranan sa kuryente, padayon gihapong giawhag sa BICO ang mga konsumidor nga magdaginot sa paggamit sa kuryente. Kini tungod usab sa kainit sa panahon nga nasinati karon sa mga konsumidor sa kuryente. Subay sa kainit, mosaka pa ang paggamit sa kuryente aron dili kaayo mabatyagan ang kainit sa panahon. Magmatngon gihapon sa atong pagkonsumo sa kuryente kay pertira bagyong inita unya tendency gyud alan basta ting init gali sa gawas mas mograbe sa dang atong paggamit sa kuryente. Gipaniguro hinoon sa VECO nga sa pagkakaron wa pa masinati ang kakuwang sa supply sa kuryente. Kauban si Godfrey Relian, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.